LPU Pirates gipildi ang San Sebastian Stags sa ilang overtime game kagahapon. Samtang Benil Blazers nakuha ang ikapitong daog ug nagpabiling number 1 sa team standing, human gipaulanan og puntos ang San Beda Red Lions. Ani ang report. Larupay. Dikit ang dula sa LPU Pirates batok San Sebastian Stags gikan sa pagsugod sa dula hangtod sa fourth quarter. Gani miabot sa overtime ang ilang dula. Apan sa overtime, si JM Bravo na sa LPU Pirates ang naninguha kung asa miitsa kini og 3-point shot sa nabiling minuto sa dula aron masiguro ang ilang kadaugan sa final score nga 82-79. Nakatala si Bravo og 14 points. 5 for 7 ang shooting sa field ug 2 for 2 sa 3-point range. Number 2 sa team standing ang LPU Pirates samtang number 8 sa team standing ang Golden Stags. Gipaulanan sabog puntos ni Migs Okson sa Benil Blazers ang San Beda Red Lions. Kini aron magpabiling numero 1 team sa team standing sa NCAA Season 98 nga dunay usa lamang nga pildi. Gipildi sa Blazers ang Red Lions sa final score nga 78-69. Si Okzon gihapon ang nanguna sa team kung asa ang 11 ka puntos ay ang kinatibuk ang 19 ka puntos ang nakuha sa crucial nga fourth quarter. Midugang pa sila Will Gozum nga double-double nga 16 points, Miggy Corteza ug Robin Naive nga nagtala og 11 ug 10 ka puntos. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.